kaso. Walay kaso sa Pero- kuwan. Walay kaso sa kuwan. Pero, okay lang ba sa imo, Toto, nga? Walay kaso sa kuwan. Okay lang ba sa imo, Toto, nga? Lain na nga may isang ginadala ko. Ako'y bahala. Walay kaso. Biski sino pa na. Basta ang importante, palangga ko ikaw, Pero, Angela. paano kung mabala nila nga? Wala ko'y labot. Hindi ikaw ang amay sining ginadala ko. Wala ko'y labot kung mabala nila, basta ang importante. Nagpalanggaan na kita. Salamat sa imo, Toto. Kay, Ako si Tuto Luis. salamat kayo sa imo, Toto. Kay sa piyag sang lain ang ni... Lain ang ni... Lain ang ni Titi, pero... Ano? Ano? Pero ikaw ang iniangkoy. Inga na takakapalanggaan sila. Salamat kayo, to. Ano na I love takakapalanggaan? you, Todo. Ako si Tuto. Salamat kayo, to. Alias Buidas Mag... Pero hindi ka magkabalaka, to. Nga aman. Hindi ka magkabalaka. Nga aman. Bisan hindi pa ikaw ang amay sini. Importante nga, ginansya na ni mo ni. Putang... Mo ba? Inga na takakapalanggaan sila. I love you, to. Basta yun ipakilala ta ka sa akong nanay. I love you, to. Ano ni bata? Ano ni bata nyo nga? Sige ka hinibi na. Nay, Basta itong wine na tunawan. Ano kipakaon nyo na sa iya? Crispy pata? nagipakaon ako Raxili. Basta na tunawa na, ha? Bago nga anak. Di ba taan? Langga, tama na ibi. Tama na ibi, anak. Tama Di na. nang nanay sini. Nasa ospital pa, nay. Nasa ospital pa. Ba't ba siyang ganun? Nauna pa ya bata siyang sa nanay. Lagi ko na lang, nay, kabalo ba ka At nga? basi kung ginagutom na. Si Dali lang. Sarian. Sige, nay. Dali lang patitiyon ko, ha? Nay, nay. Hindi ka magkabalaka to. Basig dili magdidi na nga. Hindi. Bata, nay. May gatas pa ako. Nay, hindi na pagtayo na, nay. Hindi ka magkabalaka to kay Nay, mas nay. makusog pa ng kolostrum ko kaysa kolostrum sa nanay niya. Siguro na nakainom kag Mom's Lab ba? Ay, ES1 capsule. ikaw bala to, ay? Sa subong may milk ka pa man. Yes. Kay bala mo, nay. Nanap ako. Ang Mom's Lab ES1 capsule, nay, para ni sa mga nanay nga nagapadidi. Yes. Butsing ano, nay. Nagkatumar ako. Nakatawa. Tunay tanawa, naghipo Hindi si lang, Bibi. hindi lang binaso ng gatas ko, kundi binaldi-baldi. Oo. Naghipo si Bibi, nay. Tuod ni. Naghipo si Bibi, nay. Kung nadumduman mo lang sa una to, bago ikaw nalutas, 8 ka nakatuig. Bisan grade 2 na ikaw, pero gusto mo pa mo didi sa Oh, nay, na-remember ko to, nay, biskin sa- Why gid ako dumili to kay... Biskin sa eskwela na kamara magpadidi. Oo, nagakadto ako to. Salamat kaayo, nay. Alam mo ba to nga, ang pinakamahal na gatas ay yung gatas ng ina. Tama, nay. Yes. Breast milk is It's the best for the babies up to 3 years. Up to 3 years. Yes. And best for... Best for daddy. Sige, nay, padidialan sa Sige, nanay. sige to, ha? Sige, nay, naghipos na. Alam mo ba to na ang gatas ng mama ay para sa bata at ang gatas ng baka ay para sa baka. To, Nay? dali di pala anay. Sige ka tulog sa bata. Nay, Dali di pala anay. nay, lang, busos ni Storyanay kita. Magmata ng bata na yan. Hindi pagkabalaga. Ano Mas to? namin ang gatas ko yan. Mas namin ang gatas ng lola, ang batas ng mama. Grabe yung didi niya na yun. Duha na yung gididian eh. Left and right na? Ha? Left and right na gididian sa bata na ko. Ay, Duha na? oo. Grabe pa didion ng bata ba? Kasi kung gusto ni mo, ikaw sa isa. Hindi na ako na graduate na ako na graduate. Na, Ito tani na, mangkot mo na. istorya lang ako sa imo, pero isip-isip ko ba? Oh,
Bago ka mo nagkilalahay. 6 months pa lang ka mo nagkilalahay. Pagkasunod bulan, nagbata na siya. Di, Nay, ang matuod, Nay. Hindi Sabi nagbinag, wala ko makatulog 3 kagabi na mo. Kinisip-isip ko, Nay, anong palang kamo kabulan siyang kamo? Kala ko 7 palang kabulan, nagbata doon. Ang matyagan mo, kuring. Nalilang bala to. Nay. Nagadudagid ako. Nay. Tanawang ilong sang bata mataas. Tago, way man ako na hikay sa ilong sang asawa mo to, ha? Sang nanay niya. Oo. Kaglabi na gid sa akon, way ko man niya ginadatos apya bangko ko, pero ang ilong ta balaga, oh. Tanawa tuwad ng ilong ta. Pero ang ilong sang bata, perti kataas. Kagangiya nga mga milok do sudlay. Nay. Nay, magluto anay ko, Nay. Dudagid ako sini ba? Nay, magluto anay ko, Nay. Dudagid ako sini. Magluto anay ko, Nay. Magluto Ka! anay ko, Nay. Nay, magluto Ka! anay ko, Nay. Base na. Tuyaw, base na sa lisihan, ikaw kakama-kama sini. Nay. Kapilan mo na ginabalik-balik liwat-liwat, Nay ba? Hindi kita Bata ko lagi na, Nay. Hindi ako maributay sini. Bata ko lagi na, Nay. Tanawang itsura daw si Pipoy. Oo. Nay, pagbalik, Ginawa ko gagapaminsar. pagbalik sa akong asawa, Nay. Ito kilala. Ito may itsura ng bata ni. Nay, pagbalik sa akong asawa, O Nay. tanawa mag-suicide view daw si Pipoy. Gidi. Na, Nay. tanawa. Kung anong bata, Nay? Hindi, kalayo. Nay, Kalayo. ako lagi ng bata. Tanawa pala, Nay. Huwag mo itsura, Nay. Oh. Pag siyang gamay kaya, hindi ni mo ya ka dako siyang amo sini. Siyang gamay ka to, daw katumbal lang ng imo. Pero nang iya ka bata mo, Abot mo ang balon. binulan pa lang ng bata mo, pero daw pipino doon. Alumbot mo ang balon. Dudagid ako sini. Nay, Hindi ako magsugot. Nay, bata ko na, Nay. Dudagid ako sini. Bata ko na, Hindi Nay. ini mo. Nay, bata ko na, Hindi Nay. ini mo daw. Bata ko lagi na, Nay. Ini mo. Brigada Drive. Papa J. Boy Nonoy, ano bang sakto kong imuon? Amino na ba namo ni Angela? Nga digid ako ang tatay sa bata? Kag bago pa kami ni Angela, Papa J. Boy Nonoy, nabuntis na siya. Kaya kong advice, Luis, Papa J. Boy Nonoy.